Kapag na. Puro pagod. Deh. Lahat mga ngayon nagbate kapag yung naman ka na na. Nyo. Kita man no. Beda. Ay, son, beta pa yung nagbate ay kita man na ka na. Kita man no. Ulang na pa yun. Ano ba te? Mo pa yun. Ako din baro. Gaduh pajuh nyo pajuh nyo. Kita man na yo. Mayo nyo pajuh blok wa gaduh kita man na. Ada apa ka beli? Ayak na pagod ka dyan. Ay na ko dai na.